Tong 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 sahur. Patatatatata. Edsel, tong sahur. Sahur, baririna. Nakita mo dagito Edsel ni wara. Tatay ko pa lang ay bagbaga nga itarimaan nyo, naggatasan nyo. Oh, dagito bigatan pa ilang nakang ang raga kun kanyayo anak ko ni. Kunak na itarimaan nyo, tigam gamit nyo, dagita nanganan nyo. Kita nyo din nagayayaman niya dyan, dagito iso dyan, nakawarwaran na eh. Ay naapoy, tarang nahaan nyo matan Ni mami, kumatanggat ang titoy, sinuayayaman may agungat-unga. Anyang natangar agajay ayam ngay mami, pang display. Ay na, dayta, ti paglaingan nyo. Dayta, nalaing nga sumungbat. Yung may baong kayo, di kayo maibabaon, di kayo maisimpa dagitoy. At ti paglaingan nyo, nalaing kayo nga sumungbat. Tarimanan dagitoy. Naapo, bumakitak na dagos no. Kasta ti pampamayan nyo kanya nga mami yo. Un mami. Kuya, aje mamot Peppa Pig buyan ka. Kayat. Muntik nga rin kayat. Meni kuya, garagaret. Na kayo ta. Sige. Kayat ko nga rin jitong tong sahur. Kayat ko aje Peppa Pig. Mami, ni kuya ni agkarakaret. Na kayo na, kaminsan kaya. Kayat ko nga rin jitong tong sahur. Kayat ko aje Peppa Pig. Tong sahur. Peppa Pig. Tong sahur. Ay, dagito hindi kayo payagkal na. Hindi mataselpan. Dahil tala ti pagap-apaan nyo nga kinanayo na tala. Cellphone ti kupaan nyo. Tong sahur. At tala ti pagap-apaan nyo. Ay naapo, Edsel, takunak ni nga. Ayusan tatay, din pa ila na ayos. Win mami, puro ka win mami. Di malagad may ayosan. Ay naapo mo, dagiting obingan. Niitan nga men. Sika! Sika! Di ka pagtal na? Nagkakalag sa mga hindi ka pagtal na? Kaya iyo, taid kang kay tibadang, kaginagad kay latan. Ay naapo, kas lalahan kay nga agkabsat. Di ba ko na kanyayo, dapat ang kay agkinkinari, agkabsat kayo. Ay naapo. Di kayo lang na mananawa ka na yun lang akasta. Binigat ka nga agap-apa nga agkabsat Di kayo lagaro din makatultulong agisimpat tagamgamit yung akong kunakon. Ina, po pumuraw ti ormuto kanyayo nga duwa. Ina kay mutan. Nalakaak nga bumakit kanyayo nga duwa. Ay na, no handak nga dengdenggan. Agbiro kay latati sa bali nga mami yon. Andak latangaw awagan nga mami yon. No handak nga dengdenggan. Andak latangaw awagan ti mami. Okay, kumare!